Pag nga bigat kada kayo mga kumaray, parparalan. Artine pare banay kati arabidam mi tatapaw. Pang kami kanog baniit. Ket pag banitam mi apo dito ilang arubayan ti balay na. Ta agluto kami kanon manay ti mas masita. Tagare ka mga paray. Kung nagluto ta nga talaga no damala tao. Kaya madi pa yung mga surong damala ta. Kay tagarutan na ya. Una, Arta ja aparatos maun. radyan equipment. Tagarutan. Ket iso dayto iti aparatos na ni kumpare. Ti paray. Una, sa titi pantay na ko tatag. Tudukan tayo tinti ko na. Kusig na. Sigurado ka nga damala ta malanga tay baga no alilaw manag. Damala to basta dalagi di mga. Dito yung mga ipakat ti baniit may kinukumpare apaw. Parparalan. Magarag kami ti video may mga parparalan kinukumparain. Sigurado lang ata paray. Mga no. Nakalapit dito bulig mo lolon pa kayo kasama. Dalag ka no tilain na ikumparay. Alimang ground. Ayun pa rin, nagpakat ko tanong makasurusuro ka, dapat natali ni sa matoy. Tapos, adi dagan na din ti unag, ginisa mabuton din natangkin na. San tao? No, kwa may ti pinagkan na jay bulig ng ulwalwan. Stam, bisa mo na siya at. Samon to pitikan, tao masitig na jay bulig. Ayak. Tapos, sa ito may kaluwatan, tita nakabilin pa. Nalinis. May pagdadanggayan da. Sige, mga ron. Mga no parparalan. Mga pinagpakpakat ata paray. Hindi kita ma. Hindi pinangalak na gigi bulig ng ulwalwan. Ululuan. No tilapia. Nasisiksay. Right. Tapos ulwa-ulwa natin na bulig. Kadua. Sigurado maparay na damala nata. Bali ko ati apaw. Bali walong stick ati ipakat may. Ket ko na ado kanu ti dalag na ati kware. Kware mi ati paray. Kware mi ati yak. Wari da. Ket nabayag kami natin nga matingan napakatan ti banit apaw. Bareng ado malabi nga dalag ini kumparay. Tubo mo ni pare dapat butaw na. Ang may gatang kita pare. Tut pa ni. Medyo tambo-tambugan ta sirok na pare ta ka. Sigurado ka nga makalatag dalaga ta. Dinisak atin eh paglagid-lagidan da. Talaga nga. Maaladad tayo kita pare basta no. Maango data pang ko nga ko. Gayuma na. Gayuma. Uy, minulmulmulak tatay ato, hindi nakita. Hindi nakita tatay pinagmulmul ka karay. Sige mga raw pasikatan naman tatati banit maw. Pinagmulmul ko ati tatay. Kamti pa diwil na pare tano ka. Ayun dyan lang. Kaya mo paray. Nalpas mi ngayon pakaten apaw aji banit mi kini kumparay. Kwa paliw tayo man ti manungor urasain sa tayo sa nga tayo bali walo adi apaw ti impaka may baka lulukod na lang ni kumpare manay baga nakado ka no ti kwataw lamos na ati waig da sigurado mo lang pare nga da Ado, tagpuputok ti rabi eh, ngumawan sure na nagdamala ta. Ang pare, pantasa nga na di banitan ta kapudpudutan na. manung orasin niya ang ganin pakatat te bigat 5 orasin ang kapudpudutan na nagpapayagid-gidayan na panda nagbirok ti makandan. tagardan Baka malaisan ta. Napaut na dili 5 oras. Kamatay da ba? Dito may pupo. First na nga pakat niya paray. right Talaga mga first pakat, first income. first income sige manggaraw kita na pasikatan naman tatta kita paka mo na kwamait May awan di ko anan pare, awan di pa ako na, padiwil na. padiwel Surbol atoy no naala. medyo Turbol. good naman pare Ma, good naman nayada ka. niya da baka nabilo na bin natin sigurado nalaya Ligado ah. Taray na di ko na, padling na. di padiwil na ya Nayartong pare. jay Marteng si ka. mortal Dagumuyod. sige pare Hmm. di mati ka nga talaga manglukloko pare
Dagumuyod. Danala na. Surutok pa ya. Surutong maji ko na padiwil na. Padiwil na no, ay nasunanod danala na. Ganda yung tikwa natin pare. Tay. Padling na. Maganda yung danan na parang nangatadayay. May samang a kilometro nun pare, tiningitar-tarayan nan. Patid do gawin law na di ko na. Daktil nga tatoy. Nako. Kawanda. Ang dama ah. Baka may sabit mo lahat. Ni, da pare. Yay. Da. Kila na da nala na. Da pare kita na. Dani eh. Danala na. Naglingkan paray. Bulig. Bulig no brikaw. Basta lamais eh. Kila na. Naglingkan paray. Wang ningkam. Kuning ka mata kuning kam. Di ba natam garod? Ang apog sa tatpay. Oy, gito ba mong tanaw na nakaguyo dahil. Tatpay sa po pare. Sige paray. May sapay lang ti pakat mi apong ay kani nakalang dago sa. Ano dalagnat sa kan tungay. Gito ba mo ngayon saktaw? Ah. Dahil pakita man kanyak. Po. Bulig. Tibay man paray. Medyo Isangat mo garo na baka nagulagol pa yata ka. swerte ka tatapare. Mat siguro ti tagtaginot mo ni Kumari Dirabe eh. Ay ka. Awan papanan na paray. Naswerte mo isti day. Ang damo tanga nala. Talaga na ipakap yo paray. Di pinakakanan. Ningiunan. Nangingiw ya. Hindi makabulo sa atan ya. Uran anon na mata. Okay. Kaya na pare ya. Kaman di bangir na ya paray. May kabuatan nga pakat pare. Right. Pakat pare. Bunti eh. Sapay la ko mga damanayin. Hindi ka nga minalas. Tamang paray no danala namin nawan. Ibabadi padling na pare. Ibabay padling na. Uy, may baba manin. Saro man sa pare. Baba. Guri na lang yung kwan. Guyod. Da paray. Dala na. Awan pare. Ni boss. Awan ni boss. Awan nala na ni. Kaman di bangir garo na. Pamikita na di may katalon kini kumpare. Nakachamba kami mo ti Maysan. Buti nga kamang lulukong ka talaga ya paray. Awan na. Tata may kataluta nga pakat nagda. Di may kadwa kay awan. Kinanda di panalain. Madita nga ako. Nadita nga sinamol nga. Yun na naipapal. Bakit siguro lips na? Buti lips na sama pati na sa mall ya. Yun na naipik sa mall. Bakit lips na? Pudpudutan na si kaparay. Ito karot. Aji ni paray. Uy, may kapatatin pa rin. May kalutatin ni. Nabinda man naman ng padiwil ng paray. O padiwil na. Baka kasi mo lang gatay. Awan padiwil Dito, ng dito, awan na ala na. Ni, bagod. Ni. Sila dati gumutad nga kiret. Kiret nga silingan niya paray. Uy. Ni. Nay. Nabinda man natin paray. Bina ka talaga paray. Sige paray. Nakasurutot pa di padiwil nang. Narati paray. Da. Ti ko na. Dakong ko na na. Dati bulig na nga batit ni. Ay, matayon paray. Matayon. Napaut na unay gamin. Dapat pang 3 oras kasi di lang siguro ya. Pang surbol ko yata ng wanin. Awanan. Patay na, mabalim na tato eh. 2. Apaw tinalamin. Kini kong paray. Tama ti di mati pagbambanditan tati kalawan na mga hektarya. Dati ti pag nagbandita mi kini kong paray. Di yata hektarya nga kwari ako. 17 hectares ya. Manupay talain ta. Dapat 5. Tagardain. Nalamin ni kumpare ako, 2 nga bukilan, di 3 nga pan, awan nala na di may isa. At gumanlaw si kami di bangir, kay medyo adayupay. Bilasiwan magidunduman ni nga pakat. Tagardain. Bilasi tayo. Tuyo na po, nakabalasi tayo. Kitan tayo di may kaupat tayo nga pakat. Di kami naggaputat tayo na jay. Bangir nga kabias na, di may ka-17 hektarya ya paray. Dito nga naggaputat tayo tapta, kita maningkwang. Atangay paray, danala na. Kaya kaslawang mali ko ng pare. Padiwil na. Padiwil na ka stick na. Buwayan sa minala nato yan. Baka no kuama, turtle snake mo paray. May. Buwayan pare. 1 stick na. Hintare na stick na. Tara na stick na pare. 1 stick na to eh. Nga dyan.
Buhayan sa mo ng ala. Pare, Da. huwag artistic na. Yun ang ingaro dahil. Ha? Yun ang ingaro dahil. Huwag nga ruda, hindi tayo siguro buhaya. Huwag nga, umutin. Pare, nakwata. Namislok. Hindi tayo siguro titakil nga dalag, natukaw. Biscuit na. Yun ang ingaro dahil. Ay ata. Ini bangil. Huwag na-biscuit pag tanay. Pare natin ni pare, nyarating na pare. Nirting na. Uy, kita na. Da. Da pare. Da. Da. Sige mag-round. Ang ta sarunot pa. Dagbiguyod. Tari pare. May bagod-bagod na yun. Nagbayatan. Tiba yung paray. Naglulugpo daw yung paray. Nagbayatan na yun. Kinatas na. Natsambaan ta pare. Bangul-bangulan mo ganyan pare ah. Dapat pare ka nasa patang sa ngatoy. Kabulos. Nakabulos. Sige, makabulos ka. Talaan na ka ulit. Tiba yung paray. Kataluatan. Ayun. May kama natin paray. Talo ah. Ayun. May kataluatan niya paray. Una. May kakwata mati nga banitin. Kenab. Nang. Ayos paray. Nalaing ka nga talaga kaya. Basta no nagtagtagi na pakti napipintas paray. Sure bulata. Sumurtya kinyak. Adumala ya. Dumala. Kaya binulod na may tabukol mo ni kumparay. Eh kay sarong karanta aja dandama pantambusan. May pare nga di kwa. May sa tanga paray. Oy, na nakliklog na. Madim bagbaga magagda. Ayos paray. Tiba. Ya. Ay. Kuli pagpagdapay lang mahit. Tigto mahit. Pati banito. Jadi basta nga kon paray. Tay, Banit sa pala ko mga manayunan tadi malata ati talo. kumaa. Ano good score. Sige mga round ne, nabinat paray. Ne. Hindi pa diwil na paray. Hindi mo diwil na paray. Nabinat. Ne. Rodo ka mo paray. Ne atom lang paray. Surutot. Ne, buruk-burak. Da paray ni. Da paray na bagod. Ina. Ito ni. May bagod. Di, ni dakilatoy. Dakil. Dakilatoy paray. Tiba yung paray. Dakilatoy. Mayat. Tiba yung paray. Lak, sakto ko nagtumay nga aduda tatta. Bayatin. Mayatan paray. Ibas pa natin. Gusto mata pa diwil na paray. Tano ka. Mga pare ke may bagod-bagod na dito ana. Mayat gaya mati nga banitan nga kwarya paray. Yung sikreto lang ati di kag tagtagari si papaumok ko kita. Najupat nga banit ay walo nga banit paray. Upat tinala na. Ay, Taem pat. May tata mga score na good size. May tatan. Walo din pakat taya. Una mo good score walo. Kagudwa. Pat kagudwa. Kagudwaya. At may score. Roads. Tiba yan. Natabayaya paray. Una, kaya nabanlog mo Anong tanga yata paray nalata at tanga ka. Bigat. Nya tikay mo nga luto ato ya. Kahit ko kumaka di ko ba. Buro nga eh. Ay, simple lang ata pare, buro nga preskaw. Ay, Ay, basic lang ata sige tapakitaan ka tanda di pinagluto. tirun tagar tatandama. Una, ramitin tanga buro ato nga kunam. Una. Right. Dati pagpabugkaw gamin para ibugkaw ta tinagan lang. Ay, bugkaw mo man na. Ay. Shout out kay gini kumparing Fishing Pan TV. Pare. Shout out Fishing Pan TV. Buyain nyo kumati did video na nalay nga ato nga kalat ti lamlamoys. Puro binatok ti pinagalala na ni kumpare. Nene, kugulagol na pare. Fishing Pan TV. Shout out kanyang kumpare. Kini Edwin nga rolagaw. Kumparay. Parusukan mamparay. Kini kumparing Rinaldo Tungpalan. Di boss. Shout out kanyang boss. Pulutan boss. Taud. Tanda yung pulutan ng ini kumparay. Kani sino pa yung paray? Nantem. Yanting Charlene Princess Vlogs. Shout out kanya mantay. Kini John BTV. Shout out sa imo pre. Tapos kini Farmers Maestro TV. Farmers Maestro TV kat buyan nyo lahat ako may channel ni
sir nga Farmers TV. Ket nagpatingga pa lang ti video tayo inapaw ta lutum ni ati kini kumparay. Buyahan nyo ti part 2 na ay agaramid kanusunat ti buraw. Pasikatan na kanumanay. Ang ganad tuy lang ti video tayo napaw ta agluto kami pa kini kumparay. Ket sapay lang ko mga agbuy-buyan nyo lang ti video mi aparparalan kini kumparay. Siya mo paray, yang iti may bagamait. Lumutok ti buro ta pasikatan ka manayin. Isla ti pinagpasikat ko kanyam ti pinagbanniit. O ayun paray. Ano Okay. gijay ko makasid sila ti buro nga abroad no kay da lumuto na bit na lang nga lumuto oray nabiyag nga lamoys. Ang iti di bala si utaaw ya. Okay, di bala si tao gumatang da sa dagluto ti buro nga Buro. kunada. Nalakan Okay pa lang na. ay namamon dati teknika niya. Teknik pa maksud ti teknik nga pinagluto. Sigarod paray. Ket ang gana lang dito yan. Buyan nyo kung ati sumarno nga video na ato'y pinagluto ni kumpare. Agyaman kami. Thank you. Gusto ko muyog. Amen.